Nasa kadirama, sige makabayas-bayas siglakaw. Hay nak, dako kay tag problema. Napay mga bayro nun nga daghan, tuition, kurente, tubig, napay atong pagkaon, unsaon na lang. Ayaw ka problema ma. Kaya tumakit sa Biblia nga God will provide. Ako na siya nabasahan ma sa Philippians 4 verse 19. Mo na siya nakasulat dito ma. Ug ang akong Dios magatag sa tanan yung mga kinahanglanon. Sumala siyang mga bandi sa imaya di akong Kristo Jesus. Manasal ka sa Ginoo ma, ka problema chill lang ba? Magid na God will provide. Salamat sa imong pagpa-remind anak sa ko anak ha. Mo nang palangga ta kay ka. Pag-share mo ay, don't worry. Like, share, Subscribe! Mayong adlaw na tong tanan, mga kaigsuonan ko diya kang Kristo. Ako malipayon ining kabuntagon, adlaw ang ipapahulay. Ako nakalipay, tungod kay ang Dios mayo kay istong kinabuhi. O igsuon ninasub kita sa tong muluton ning adlaw alang sa pagpaambit sa mga pulong sa kamatuoran nga atong nasugdan. O sumala sa natun-an sa mga adlaw, mga lakang sa kaluwasan. So ang atong natuan at atong unang natuan igsuon mao ang pagtuo, paghinulsol, bautismo, pagtuman sa sugo sa Dios ug ang ikalima mao ang pagpasakop sa iyang iglesia. So ako nangusta kaninyo sa di pa lang padayon nga hinaot nga naamos kanon sa may panglawas labi na sa mga trabahante, mga tagsa-tagsa nga naa sa mga baluaton. Ang Dios magapanalangin kaninyo labi na sa mga estudyante nga ako nagampo nga kamo magapadayon sa pagtuon nga ang Dios magapanalangin kaninyo nga makahimo kamo sa inyong buluhaton pinay sa grasya nga giatas Ginoo sa inyong kinabuhi. So igsuon ang ato ang tun-an karon mao ang pagpasakop sa iyang iglesia. Unsa kay importante sa ato ang kinabuhi nga atong masayran kun unsa ang atong kinanglanon aron ang atong kinabuhi adunay kasiguruhan. So kini igsoon nga buluhaton namugna ni tungod kay giingon sa 2 Timoteo 4:2. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon ug sa dili panahon, magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka sa bug-os nga pagka mapailubon og pagpanudlo. So muna siya nga ato ning ginahimo aron nga ang pulong sa kamatuoran ato sa mapahibalo ngadto sa uban ug atong masangyaw ang kamatuoran nga atong nabatnan. So igsoon mangutan ta nga ngano nga doon naman tayo mga pundok karon, no, daghan kayo ron mga pundok, mga sikta religion nga nagkadaiya nga sa una wala man. So unsa ra ba sa unang panahon? Sa unang panahon doon nagyoy pinasahi nga pundok ang Ginoo, no? Doon na siya pinili. So ato di siya tun-an karon nga konsidera ang maluwas wala unta tay labot karon apan salamat sa grasya sa Ginoo nga ang iyahang grasya ni dagaya kanato. So sumala diri sa Genesis nga atong mabasa, Genesis 32 bersikulo 28. Nagaingon direksyon og siya mingon, dili ka na pagahinganlan nga si Jacob kundi si Israel. Kay nakigbugno ka sa Dios og sa tao og nabuntog ka. Sumana sa igsoon nga si Jacob sa nakibugno siya sa nalunda, napildi niya ang nalunda. Unsa igingon? Dili ko na ikaw paganganlan nga Jacob kundi Israel. Sumana siya nga nganong mo man nagsinita bu tungod kay na programa sa Ginoo no nga mo ni siya nga buluhaton nga ang iyang katawhan mao ang Israel. Kung wala pa kita na apil sa kaluwasan dapat Israel raw ta na ang maluwas pero kay apil man ta no tungod sa iyang gihimo. So sumala sa Isaiah 65:15 og ibilin ninyo ang inyong ngalan nga usa ka pagtunglo sa ako mga pinili ug ang Ginoo nga Jehova magapatay kanimo og pagatawgon niya ang iyang mga lagad sa lain nga ngalan. Oh. Sumana siya nga dunay ngalan nga ibutang nga bag-o. No? Dunay ngalan nga ibutang nga bag-o. So unsa man ngalan na ang iyang ibutang nga bag-o? So ato na siya maseran karon sa mga verse nga atong mabasa. Ug sumala pa sa Isaiah 62 bersikulo 2, ug ang mga nasod makakita sa imong pagkamatarong, ug ang tanang mga hari makita sa imong himaya, ug ikaw pagatawgon sa usa ka ngalan nga bag-o nga igangalan sa baba ni Jehova. So dunay ngalan nga bag-o nga igangalan mismo sa gikan sa baba ni Jehova. So unsa kani ngalan na igsuon, no? Mo ni ato ang buot sayron kung unsa ni siya ngalan na nga igahatag niya.
So kini isuon mga nagingon nga atong lantawon kung unsa ang gisaysay sa balaang kasulatan. No, maglanto-lanta, ato lang basawan ang mga text, no? Mga chapter atong lantawon nga bersikulo para sa atong masayran kung unsa ang kamatuoran. Ato lang himo ni, no, para pud matimbang-timbang nato pa kung unsa gyud ang mas labing natong maayong buhaton. Atong tsatsahon nga angay batang sunod nini o dili ba? No? Doon na tayo kagawasan sa pagpili na to, unsay maayo, unsay dili. So, sumala pa ni Jeremias 6, versikulo 16, mao kini ang gingon ni Jehova, tumindog kamo sa mga dalan, og tanawa, og pangutana, may tungod sa karaang mga alagianan, kung hain ang maayong dalan, og lumukaw kamo ni ana, og magkakaplag kamo sa kapulayan sa inyong kalag. So, doon ay dalan nga ipasubay, ipapangutana, kung tinuod ba, no? Ipalantaw na to. Ipalantaw o kanabang imog yung kanangantan kung matuod ba ni siya nga dalan. Oh, mo nagingon sa Jeremias 6 versikulo 16. So unsa pa gingon isuon sa buhat 24, no? Gingon sa balaang kasulatan. Buhat 24 versikulo 14. Atong sayron ri isuon sa balaang kasulatan. Apan kini akong isugid kanimo nga subay sa dalan nga ginganlan nila usa ka pundok. Sa ingon nag-alagad ako sa Dios sa among mga ginikanan nga nagatuo sa tanang mga butang nga uyon sa kasuguan og nga naisulat sa mga manalagna. So sumala pa ni Jeremias sa atong nabasa ganina nga dunay dalan nga ipasubay unya ipapangutana kunain ang karaang dalan. Unya gingon sa bagong tugon, unsa gingon sa bagong tugon sumala pa sa buhat 24:14 gingon regsoon nga kini nga dalan usa ka pundok, no? Katong dalan nga ipapangutana usad ay ni siya ka pundok. So unsa pa gingon sa buhat 22 bersikulo 4 atong basahon. O gilutos ko kini nga dalan hangtod sa kamatayon nga ginapanggapos o ginapamilanggo ko ang mga lalaki o mga babae usab. So kini nga dalan, no? Giyon sa nga dalan gilutos. No? Gipanggapos o ginapamilanggo ko ang mga lalaki o mga babae usab. So kining dalan nga usa ka pundok gilutos, no? Gilutos ni siya nga dalan. So unsa man ni siya nga pundok ang gilutos sa unang panahon? Balik ta sa buhat 1:8. Unsay gingon sa buhat 1:8? Buhat 8:1. Buhat 8:1. Nagan reaksyon. Og miyoyon si Saulo nga pagapatyon si Esteban og niadtong adlaw nabuhat ang usa ka dakong paglutos sa iglesia nga didto sa Jerusalem og ang tanan nakatibulaag sa mga yuta sa Judea og sa Samaria gawas ang mga apostolis. Og apan gigubot ni Saulo ang iglesia, nagsaka siya sa kabalayan o gipangguyod ang mga lalaki o mga babae nga gipanulod niya sa bilangguan. So igsoon katong gilutos nga dalan usa di ay ka iglesia. Sumala sa balaang kasulatan nga mabasa sa buhat 8:1 og ang naglutos mao si Saulo, no? Gipanakan niya ang kabalayan o gipangguyod ang mga lalaki o mga babae, gipanulod niya sa bilangguan. Muna isuon. Muna giingon sa buhat 8 bersikulo 3 gipangdakop niya, no? Katong dalan nga ipapangutana ug katong dalan na usa day ka pundok ug katong pundok usa di ay ka iglesia nga gilutos di Saulo sa unang panahon. So unsay gingon isuon sa Galacia 1? No? Galacia 1 bersikulo 11 nagaingon. Kay ako nagamantala kaninyo mga igsoon matungod sa maayong balita nga giwali ko nga kini wala magikan sa tao. So aton sa makita igsoon sa Galacia 1:11 nga dunay maayong balita nga giwali. Og ang iyang giwali igsoon wala ni nagikan sa tao, katubang iyang kaalang niabot siya wala nagikan sa tao. Og iya kining giwali, no? Kinsa man siya nagwali? Si Apostol Pablo. Pinasahi ang kaalang nga
ihang nabatnan gikan gyud sa Dios. Kay wala ko magdawata kini gikan sa tao, wala gani itudlo kanako kundi pinagi sa pagpadayag ni Jesucristo kanako. Pinasahi, no? Pinasahi ang kaalam nga nabatnan. Kay himatian na ninyo ang taras sa akong kinabuhi kaniadtos tinuan sa mga Hudyo. Kinsa man eh? Si Saulo. Unsa iyang taras maglulutos sa unang panahon. Kung giunsa ko paglutos sa ilabihan gayud, ang iglesia sa Dios o gilaglag ko kini. So unsa may gilutos ni Apostol Pablo sa unang panahon? Iglesia sa Dios. Sumala pa ni Jeremias, subay sa dalan, karaang dalan, o dito mangutana ka, sa tundalan na, ang datong dalan na isuon, usa day sa kapundok, katong punduka, sumala sa balang sultan, usa ka iglesia nga gilutos. Unsang iglesia? Sumala pa sa Galacia 1:13, iglesia sa Dios. Oh. Iglesia sa Dios isuon ang gilutos. So diri ato makita isuon sa Galacia 1:23, nagaingon diri isuon, apan ning batian lamang nila ang sulti siya nga kaniadto naglutos kanato karon nagamantala sa pagtuo nga kaniadto iyang gilaglag. So katong iyang gilaglag sa una nga iglesia karon isuon siya na ang magwawali niini nga iglesia. Oh. So katong iglesia nga gilutos ni Saulo sumala sa buhat 1:8 sa dihang nadani siya sa mga pulong sa Ginoo tungod kay pinili man si Apostol Pablo unsa gyud sa balang sulatan nga ingon siya nga ang kaalam nga gikan kaniya wala gikan sa tao kundi gikan gyud sa Dios og tungod niya nagsuon ang kamatuoran nga nakang Apostol Pablo iya pod gisangyaw, no? Siya pod ang magwali sa maayong balita. So diri ato makita igsoon nga sa diyang gitukod ni Jesus ang iyang iglesia doon na bay saksi, no? Doon na bay saksi nga sa diyang gitukod ni Jesus Christ ang iyang iglesia. Ato basahon sa Matthew 16, no? Versikulo 18. Og ako nagaingon usab kanimo nga ikaw mo si Pedro og si babaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia og ang mga gangaan sa Hades dili makadaog kaniya. Kinsa ang saksi igsoon sa pagtukod ni Jesus Christ sa iyang iglesia? Si Pedro. Muna nga kung magtukod ta, doon na tayo buhaton, importante nga doon na tayo saksi para mo pamatuod sa imong gihimo. Sama ni Jesus, sa nang gitukod niya ang iglesia, kinsang saksi? Si Apostol Pedro. Oh. Muna sa igsoon, no? Nga gitukod niya ang iglesia, gingon direksyon nga ako na kanimo usab nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Oh? Og ang mga gangaan sa Hades dili makadaog kaniya. Sulig-on kaayo, no? Way makabuntog. Muna sa igsoon kalig-on. So sumala pa ni kuan ni diri sa 2 Samuel, no? Nga gingon direksyon nga ang Dios bato. Oh? 2 Samuel. Ato makita direksyon sa 2 Samuel 22 versikulo 3. Ang Dios akong bato, kaniya akong mudangop. Akong kalasag ug sungay sa akong kaluwasan, akong taas nga turi og akong dalangpanan. Akong manuluwas, ikaw magaluwas kanako gikan sa kapintas. Oh, ang Dios bato. Oh. Kaniya akong mudangop mo nagiingon ni Samuel diri sa balang kasulatan. Unya unsa pagingon sa bagong tugon igsoon? Sa 1 Corinto 10, no? 1 Corinto 10 bersikulo 4. Unsa pagingon sa balang kasulatan? Ono Corinto 10 bersikulo 4. Og ang tanan nanginom sa mao gayud nga ilinon nga espirituhanon, kay nanginom sila gikan sa usa ka bato nga espirituhanon nga nagsunod kanila. Ang bato mao si Kristo. Unsa daigsoon? Ang bato mao si Kristo. So katong bahin kang Moises sa unang panahon, unsay gisugo sa Dios? Bahin kang Moises nga ipatuslok nimo ang bato o mubuhagay ang tubig, no? Apan sa kuway lang gihimo ni Moises kay iya manggibunal lang og nibuhagay tud ang tubig. Tubig sa kinabuhi ang nigawas nga ang tawo makainom dili mawala ang ilang kahuaw, no? Muna sa igsuon. Muna siya nga ang bato mao ang Dios. Katong gibunalan ni Moises
no, wat lamang sa isuon nga moto ang Dios nga naghatag og kinabuhi, no, nakainom sila og natagbaw sila sa ilim nun. So muna si igsoon nga atong malantaw sa Balaang Kasulatan, no, atong mabasa diha nga ang iglesia nga gitukod sa Dios unsa gisilyo nini, unsa gisilyo sa iyang iglesia. So sama ba na isuon na makuha ta og kanang mga certificate, no, sa mga government? Kung walay silyo, di gyud na matawag nga original, no? Di gyud na iso matawag nga kanang tinuod kung walay silyo. Kinahanglan nga silyohan na para kanang imuhang certificate, no, ma-approve na nato sa uban. Nga ba daw, silyado ni siya, tinuod ni siya kay silyado. So sa atong iglesia, unsay may silyo sa Dios aron matawag nato tinuod nga iglesia. Buhat 20:28. Unsay gingon, no? Buhat atong basahon isuon sa Buhat 20:28. Matngunin ninyo ang inyong kagalingon ug ang tanang panon nga kanila ang Espiritu Santo naghimo kaninyo nga mga magtatanaw aron pasipsibo ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kagalingong dugo. So sa digsoon, ang iglesia sa Dios gipalit niya sa iyang kagalingong dugo. Muna silyo. Dugo ni Kristo nagsilyo sa atong dugo. Sa iyang dugo. No? Ang iglesia gisilyuhan sa iyang dugo. Muna seksuon nga dili basta-basta ang iyang iglesia gitukod kundi dili gisilyuhan sa iyang dugo. No? Muna giingon sa Buhat 20 bersikulo 28. So malapot sa bugna 5:9 nga pinagi sa iyang dugo igsoon unsa gingon diri? Bugna. No? Bugna 5:9. O na nag-awit sila sa kabag-ong awit nga nagaingon, ikaw ang takos sa pagkuha sa basahon o sa paghubad sa mga patik nini, kay ikaw ang namatay o gitubos mo ang mga tao sa imong dugo alang sa Dios. Gikas tanan nga banay o pinulungan o katawan o nasod. Tanan. No? Ang iyang dugo mo'y nagtubos kanato. Ang iyang iglesia gilukat sa iyang dugo. Muna isuon kalig-on ang iglesia sa Dios nga nipatikan sa dugo ni Kristo. Unya, kamatuoran ba di sa igsoon nga iglesia? Sumala pa sa 1 Timoteo 3:15. So kini isuon ato na siyang gilantaw no atong ginabasa ang mga verse aron ato masayran ato makutluan kun unsa gyud ka pagkamayinungdanon nga atong masayran ang kamatuoran. So, kamo igsoon inyong timang-timbangon kung unsa ang pulong sa Ginoo nga gitanyag sa ato ang taliwala. Sumala sa 1 Timoteo 3:15 gingon, apan kun ako malangan og dugay aron masayran mo kung unsa ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi haligi og patukuranan sa kamatuoran. Unsa di igsoon? Ang iglesia sa Dios haligi og patukuranan sa kamatuoran. Unya, napimingison nga na mga iglesia sa Dios nag-awat-awat ra na sila. Nagsunog-sunog ra na sila. Pero unsa gingon sa Balaang Kasulatan? Atong basahon igsoon. 1 Tesalonica 2:14. Diri ato makita igsoon ang gisay-isay sa Balaang Kasulatan. Kay kamo mga igsoon nahimong mga mawaton sa mga iglesia sa Dios. Nga anaa kang Kristo Jesus kay kamo na nag-antos usab sa mao nga mga butang sa kagalingon ninyo mga tagilungsod bisan ingon sa pag-antos nila sa mga Hudyo. Muna isuon paawaton, no? Magmawaton. Asa ta maawat sa iglesia sa Dios ngano man kining iglesia ha. Anaa kang Kristo Jesus. No? Nga mao anaa kang Kristo Jesus kay kamo na nag-antos usab sa mao nga mga butang sa kagalingon ninyo mga tagilungsod bisan ingon sa pag-antos nila sa mga Hudyo. So muna sa igsoon no nga pawaton ta sa iglesia sa Dios wala tayo sa nag-awat-awatan ta kung dili moawat lang ano man kini nga iglesia anaa kang Kristo Jesus sa Saudiya. No? Pasubayon ta. Unya igsoon ko naata ni nga iglesia unsa may saad ni nga iglesia. Takos ba ni siya sa gingarian sa Dios? Kung kita magpasakop ni nga iglesia. Unsa gingon? 2 Tesalonica, no? 2 Tesalonica nagaingon direksyon.
2 Tesalonica 1, 4 ug 5. Sa pagkaagi nga kami gayud na naghimaya tungod kaninyo sa mga iglesia sa Dios, tungod sa inyong pagpailob o pagtuo diha sa tanang mga paglutos kaninyo o mga kagul-anan nga inyong giantos, nga mao ang usa ka dayag nga timaan sa matarong nga paghukom sa Dios aron pagapatakuson kamo sa gingarian sa Dios, nga tungod usab niini magaantos kamo. Unsa day igsuon? Unsa ang iglesia sa Dios? Takos sa gingarian sa Dios. Mo na isuon nga pasakop ta nganuman kining iglesia nga yang gitukod takos sa gingarian sa Dios. Amen. Igsuon mo na siya nga nag-agda kaninyo ang balaang kasulatan. Ang mga pulong sa Dios nag-agda kanato nga unsay ato ang lantawon atong makita diha. Kinahanglan nga masubay ta sa pulong sa Ginoo sa kanunay. Atong sayron isuon nga ang Biblia gibugna ni siya aron sa pagtudlo, sa pagbatuto, sa pagkamatarong. Kining Biblia isuon gihimo ni aron ato makita diri kung unsa ang naisulat sa balaang kasulatan ug atong malantaw sa tuwang kinabuhi nga nindot kay kun mosubay ta niini. Ato lang gitan-aw mga verse, kapitulo atong gitanyag kung unsa ang nasulat diri isuon, wala ta nagbuot-buot tungod kay marag dili gyud nga kanang atong gayon nga kaalap kunili kanang gikan gyud sa balaang kasulatan nga atong gisaysay ang kamatuoran. So kinsa ang manuluwas sa lawas? Episo 5 versikulo 23 nagaingon, kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Kinsa ang ulo sa asawa? Ang bana. Ingon mo sab nga si Kristo usab mao ang ulo sa iglesia. Kinsa ang ulo sa iglesia? Si Kristo. Sanglit siya mao ang manluluwas sa lawas. Kinsa ang manluluwas sa lawas? Si Kristo. Pudita dili tay suon mo luyog di sa lawas, dita makambit sa kalawasan. Ngano man? Wala ta sa lawas. So kinahanglan suon nga naata diya sa lawas aron maapilta sa kalawasan. Unya, unsa gingon isuon sa 1 Korinto 11:16, kinahanglan pod nga dili ta makiglalison. Wala na sa iglesia sa Dios. Ato lang isangyang kamatuoran, dili pwede ni makiglalista. Tungod kay gingon sa Biblia, ang iglesia sa Dios dili makiglalison. Sumala sa 1 Korinto 11 bersikulo 16. Sumutan tayo isuon. Pila ra man ka grupo sa unang panahon ang mga ang pundok. No? Pila ra ka grupo sa unang panahon? Pila ra ka pundok sa unang panahon? Atong basahon igsuon diri sa balaang kasulatan. Atong patubagon ang balaang kasulatan. Pila ra ka pundok sa unang panahon? Naana ba sa unang iglesia sa Dios? Sumala sa balaang kasulatan atong mabasa diri igsuon sa 1 Korinto. No? 1 Korinto 10 bersikulo 32. Dili ka mo maghatag og kagayunan sa pagkapanggol bisan sa mga Hudyo, kung sa mga Hintil, kung sa iglesia sa Dios. Igsuon sa unang panahon doon na iglesia sa Dios. Unsa nga pundok? Hudyo, Hintil, iglesia sa Dios. Pila ka pundok? 3. 3 ka pundok. Sa unang panahon igsuon, kinsa naman ang pinili sa Ginoo? Katawang Israel. No? Apan tungod kay ang iyang grasya ni dagaya kanato naapilta sa kaluwasan kung magpasakop ta sa iglesia sa Dios. Muna sa igsoon nga kinahanglan magpasakop ta sa iglesia sa Dios. Turo ra ka kasi sa unang pundok, no? Wala na lain. Ang Israel igsoon bisan din mo nawalihan kay sumala sa Biblia atong basahon sa Roma, no? Roma 11:26 unsa giingon sa balaang kasulatan. Og mao kini ang tibuok Israel maluwas. Ingon sa nasulat na. Magigikan sa Sion ang manuluwas, siya makakuha sa pagkadili Dios nun gikan kang Jacob. Tiyam na igsuon. Ang Israel, no, tibuok Israel maluwas. Kita igsuon gisumpay ra ta, no? Gisumpay ta. Gisumpay ta sa katawan Israel. Kundi ta mo sumpay igsuon. Unsa na giingon sa Juan, no? Unsa giingon diri sa balaang kasulatan? Juan 4 bersikulo 22. Kamu nagasimba sa wala ninyo hili, kami nagasimba sa among ilhan, kay ang kaluwasan nahikan sa mga Hudyo. Unya di ta mo sumpay.
No? Asa gikan ng kaluwasan sa mga Hudyo. Asa igsuon asa gi ko nang yang pulong isuon sa mga Hudyo. Roma 3, no? Atong basahon sa Roma 3. Asa gitugyan ang yang pulong. Roma 3:2. Daghan sa tanang paagi una. Daghan sa tanang paagi una. Sa tanan mao nga gitugyan kanila ang mga pulong sa Dios, no? Busa unsa man ang bintaha sa Hudyo, kun unsa ang kapuslanan sa sirkunsasyon. Daghan, no? Unsa gigsuon? Sa tanang paagi, una sa tanan mao nga gitugyan kanila ang mga pulong sa Dios. Oh, asa gitugyan ang pulong sa Dios? Sa mga Hudyo. Muna ang isuon nga nagpasalamat ta nga masumpay ta sa mga Hudyo kay ang kaluwasan ay kan sa mga Hudyo. Amen. Unya si Jesus ug si Apostol Pablo, no? Hudyo. Oh. Muna musumpay ta. Nagtukod si Jesus ug iglesia. Yang saksi si Pedro. No? Muna siya Hudyo. Oh. Isoon kining iglesia naisulot ba sa langit? Atong basahon sa Hebrehanon. Hebrehanon 12, no? Versikulo 23. Unsay say-say sa balaan kasulatan. Ngadto sa tibuok nga katilingban og iglesia sa mga panganay nga naisulat sa langit ug sa Dios. Sa dagson, ang iyang iglesia naisulat sa langit. Ang maghuhukom sa tanan og sa mga espiritu sa mga tawo matarong nga gihingpit. No? Muna isuon kanindot nga musubay ta ni ani. No, ang balaan kasulison nagtanyag kanato o nagdani kanato. Atong timbang-timbangon isuon. No, wala man ta isuon nga kanabang nangadni, nangagni, pero ato lang gisaysay para pud makainuklog ta unsay atong nindot buhaton para ang atong kinabuhi may sakop ta sa katilingban sa Dios. Giingon isuon sa 2 Korinto 1:1, no? Sige mo rin sa 2 Korinto 1:1. No? 2 Korinto 1:1. Si Pablo, apostol ni Kristo. Unsa si Pablo? Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus. Pinaagi sa kabuton sa Dios og si Timoteo nga atong igsuon alang sa iglesia sa Dios. Nga naa sa Korinto lakip ang tanang mga kabalaan nga naa sa tibuok nga Akia. So si Apostol Pablo igsuon nagwali siya sa memlita bahin sa iglesia sa Dios. Ug atong hinsayran nga ang kaalam nga niabot kang Apostol Pablo wala nagagikan sa tao kundi gikan gyud sa Dios. Oh, nagpasabot igsuon nga ang giwali ni Apostol Pablo bahin sa iglesia sa Dios puros kamatuoran. Musa ato sundon igsuon, no? Kay si Apostol Pablo mao ni siya ang apostolis sa iglesia sa Dios. Tinuod ba? Atong basahon sa 1 Korinto 15, no? Versikulo 9. Kay ako mao ang labing biyutay sa mga apostolis. Unsa daigsoon? Si Apostol Pablo nagingon siya nga ako ang labing biyutay sa mga apostolis. Nga dili ko na siya takos. Nga paganganlan nga usa ka apostol. Kay giunsa nga naman siya nga nakaingon siya na. Kay gilutos ko ang iglesia sa Dios. Walay lain igsuon nga iglesia nga iyang gilutos nga nasulat sa balang sulatan kundi dili ang iglesia sa Dios nga gituko ni Jesus Christ. No? Muna gisaysay sa balaang kasulatan. Oh. Muna si igsoon nga sa tuang kinabuhi atong malantawon sa kanunay, no? Atong malantawon, ato ang paminsaran, atong timbang-timbangon nga unsa di ay nga tanyag sa atong taliwala karon, no? Ang Dios nagtanyag nga mapasakop ta sa iyang iglesia nga iyang gitukod nga ang saksi si Apostol Pedro. O kini nga iglesia isuon nga gilutos kanhi ni Saulo o si diyang isuon nga nadanisip Apostol Pablo iya pod kining giwali. Unya ang kaalam nga nagabot kang Apostol Pablo dili gikan sa tao kundi dili gikan sa Dios mismo. So napasabot isuon nga puros kamatuoran ang anaa kang Apostol Pablo. So unsay tanyag isuon ni Jesus sa tuang kinabuhi? Atong basahan ng Juan 10.
Dunay tanyag si Jesus sa tuwa. No? Sumala sa Juan 10 bersikulo 9. Nagaingon diri igsoon, ako mao ang gangaan kung adunay mosulod, pinagi kanako siya maluwas og mosulod og mugula og makakaplag siya sa mga masimsib. Igsoon, si Jesus nagtanyag kanato. Ha? Nagtanyag siya kanato igsoon nga nagaingon, ako mao ang pultahan. Kung adunay mosulod, agi kanako siya maluwas. Igsoon, gitanyagan ta karon sa pagsulod sa ganhaan sa kaluwasan. Muna sa igsoon nga kami nagasaysay sa balaang kasulatan o hinaot ko nga sa ato na usab nga panagsaysay nining adlaw nakuhaan ninyo pagtulunan. Gingon sa Juan 8:32, o kung kamo makalas kamatuoran, ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Ang balaang kasulatan nag-agni ka nato tungod kay nindot kayo nga naata kang Jesus. Nindot kay suon kung naata sa turil sa tong buhing Dios nga mo si Jesus Christ. So mapasakop ta sa iyang iglesia, sumala sa balang sulatan nga iya kining gipalit sa iyang kaugalingong dugo. So hinaot ko sa atong gitun-an kini mao mga lakang sa kaluwasan nga ang atong unang gitun-an mao ang pagtuo, ikaduha paghinulsol, ikatulo bautismo, ang ikaapat pagtuman sa sugo sa Dios, ang ikalima pagpasakop sa iyang iglesia. O ginaot ko igsoon nga ato ni siyang makatunan o makalantaw ta kung unsa ang tanyag sa Dios sa tuwang kinabuhi. Gingon siya nga mosulod kamo sa iyang ganghaan. So kita igsoon mga katawan sa Dios, mga pinilit na niya. Naglantaw ang Dios tuwang kinabuhi para sa kasiguruhan natong tanan. Ug ako nagapasalamat sa inyong makanunayon nga paglantaw niini nga buluhaton nga pagpadayag sa kamatuoran nga ang amuang tema kini ang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Ug ako nagapasalamat ug dako sa kanunan ninyo igsoon nga paglantaw. Ay lag kalimot sa pag-subscribe, like and share para daghan pud ang makakaton. Daghan pud ang abalo niini nga kamatuoran. O salamat igsoon sa inyong pagtan-aw ug ato ni siyang tapuson pinagi sa mga pag-ampo. Lord, nga labing gamanan sa tanan, salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat Amahan sa mga panalangin Lord nga mangyatag kanamo nga ang grasya Amahan ni dagaya sa mong kinabuhi nga nakahiman sa kami Amahan sa mong buluhaton ning adlaw. Salamat sa mga pulong sumataron Amahan nga imong gitaniyag kanamo nga kato mga pulong Amahan dito mo labayng kawang. Kung dili makatabang kato kanamo Amahan sa pagtimbang-timbang kung unsa ang angayan namong buhaton para among kinabuhi Ginoo masiguro di sa imong tubangan. Pasaylo kami Amahan sa mga pulong kung doon na kami kapakayasan sa pulong sabot ug na aron kami Ginoo takos makasampit diya sa imong ngalan. Ginoo, panalangin niya Amahan ang nagalantaw niini pamati Amahan, ikaw magablis silang kinabuhi, silang mga baloton Ginoo sa matag adlaw ng panginabuhi man, ikaw magapanalangin Amahan, tabangin sila nga safety ilang kinabuhi, milayo sa mga batian sa diskasya ug na sa mga taong dautan. Ikaw Ginoo magablis kanila, makatag kanila Amahan sa kasiguruhan silang kinabuhi nga ilang mabatan Amahan ang kadagaya sa imong panalangin nga ilang mabatan silang kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat Amahan sa kanunay Ginoo sa pagtabang kanamo. Lord, wala gid kami Aman arang mahimo kun wala ikaw. Salamat Ginoong Dios sa imong gugma, sa imong gahom Ginoo. Mga panalangin Amahan nga among nabatnan. Salamat kay Amahan nga ikaw Ginoo kanunay nagauban kanamo ug nagapanalangin kanamo. Ug salamat Amahan nga sa imong kayo Ginoo nakabaton kami Amahan og mga panalangin nga among magamit sa mga sa kinabuhi. Ug salamat kay Ginoong Dios sa imong padayon Amahan pagpadalangin sa matag usa. Ug labi naman sa nagalantaw Ginoo, ikaw magablis kanila. Sa tanan Amahan mga kapastoran Ginoo, iblis sila Ginoo. Nagdala sa mga pulong sa kamatuoran, panalangin sila Amahan. Sa kanunay Ginoo makahimo sa silang balaton. Labi naman sa pagsangyaw sa mga pulong sa kamatuoran, aron Ginoo daghan pa ang makabaton nini nga pulong. Ug ang tanan Amahan among misalig kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus among bugtong ubay mga luwas. Amen.